Buga nimo, pre. Pre, kita ka sa pre. Nabagtan mo to nako, pre. Sa inyo, pre. Padong uli. Wa man dito sa mga, pre. Di ka mo dito sa mga. Aw, ambot lang ka, pre. Kay wag ko kabantay, pre. Ah, sige, pre. Ako sa ito pa yung taong buwang tako, ha. Sige, pre. Dong. Kita ka sa asawa, dong. Oyo, magpangahawin ako giliha. Lagian to nako dito. Na ganito ikaw ban laki yo. Murag kumpare to nimo. Tagbal mga buwang lagi ron. Be, pamatan sundang, be. Kaya tigbaso na itong mga buwang ron. Ayaw po jo. Wala na ko ikabugha yo. May sige nito, kahit bago, kahit bagong sundang nito. Pare, Salamat kayo ah. sige, ito. Bantay ng mga buwang. Baso. Karon Jusing, dili na ta mo dalikyat ani. Dili na ta sa haunted house. Lagi, dili na ta mahadlok maabtan tas mo kumpare. Sige, kay maghubo na ko ha. Sige, kani. Dali. Kani dito mas ay. Mao jud ako pinakaganahan nga paa oh. Hindi na na, uy, sige pa magkagpangambog diha. Sibo pud ka man eh. Hindi ko ka abot. Anak, Uy, tara mga buwang ay. Sakta na mga buwang mo. Sa! Putol yung lawas buwang. Ala, nalikabirting. Bah, grabe tawa na. Putol ang lawas. Sige na ko kiyot. Grabe. Kiyot ng yapon. Sugdain na lang giniyawa ka. Kaputol na lang ginaslawa, sino pa ginilaktan. Gido, pat gido. Iyo gido. Grabe. Sige na kiyot eh.